Apo, naa na ta diri karon. Og makatilaw na kita sa mga baka kung nga di na ito matilawan kaniadto, Apo. Kani mo tay. Mo may kanang kuan. La, dahil naging si Kuya. Dahil lagi ka nagkakaon ng sinukli. Ayaw nagkabasag di ilang ka ng imuhang maguwang, Apyon. Ay, una-usa naman taon. Nga nadugmok pa na. Ay, gidugmok pa ko na gitusok-tusok og tinunga ni Kuya. Ah, mga anak, Pa! Di man kung pangalaw na siya mukhaon na na. Ay na mo kabalo, ay na mo kakuan. Kay ngano ko taon nga maglalis mo? Ayaw na. Ay mo kabalo. Ako ang mani. Huwag mo kayo mayawa. Ay, nagalaw mo na sa. Ay, mga apo, di mo maglawis. Mura man og mga alien. Ako ang Sige, gaya, gaya. Ay, di ta maglawis siya, kinato diri sa kuwan, di nato ni panimalay diri. Ah, mga anak, maghilom sa mo ha. Ah, may rason. Ngano ko taon eh? Nga ako makakabantay sa mga anak nga naglalis. Ay, unsa man gud nabakuan na na siya kay panagsa ra ba ta makalugsong. Unsa? Oh, na. Ding, no, mangulikta na ni sila sa itong pagbayad diri. Ha? Wala ba yung kadalang Ah, bitaka? Ginoo ko. Tay! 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 Ay mo pitaka kay lain na kay sulod. Wala lang kinig puro lang malagi na kuwan. Kaysa ako buyan. Magbayad na daw. Nalagi lang no. Kung sa may mga damang taka. Kailangan na imong pitaka na. Kuya, ako sa pitaka ni Papa. Ay, kay sulod ni damang. Manula ka damang pa. Uy, ay, si Sabok. Sama kay mo kay Munla ng mga tao diri. Namay akong damang niya si Papa. Nagapila si Papa sa damang. Unsa? Oh. Pataka naman gani. O karon kay mga manayo mig fly high butterfly. Paro paro G, papa paro paro G. Paro paro G, papa paro paro G. Paro paro G, papa paro paro G.